Sa atong gihimo karon nga nobina para sa atong segunda patron Birhen sa Santo Rosario, gipahinomduman kita nga ang kinabuhi sa mahal nga Birhen dili lunlon kalipay, kung dili daghan kayo ang kasakit, pero sa iyang pagdawat sa kasakit nagpadayon sad ang iyang kalipay ug niabot gyud ang iyang kahimayaan, ang pagpasaka kaniya adto sa langit lawas ug kalag, ug hangtod gyud nga siya na deklarar nato sa simbahan kay mao say nahitabo kaniya nga napurong-purungan siya isip rayna sa langit ug sa yuta. Mao nay kinatas-an tingaling achievement sa atong kinabuhi kanang purong-purungan ta dito sa langit. Pangutan ako no na imong tupad na gusto kang purong-purungan dito sa langit. Basin og anhira ta purong-purungan sa kalibutan niya dito sunod nga kinabuhi adto tas impierno. Sa atong unang pagbasa karon, si Job nakaingon siya nga gisakit man ko ninyo og maayo, gisakit na kos Ginoo sa akong kinabuhi, nangamatay akong anak, napadyog ko'y nuka, nya kamusad ako mga higala, inyo sa konsigihan og pasangil, kay sigihan man siya gingon siya mga higala nga, basig na adyo kay dakong sa isulti nas Ginoo, pangayog pasaylo. Nya si Job kay sayod man gid siya nga, wa gid siya sala, mao nang mura sa siya na torture nga sigihan siya pasangil nga naa siya sala, mao nga gisilutan siya sa Ginoo. Ang kanimanggong atong kasakit sa kalibutan usahay tawgo nato og mga silot. Pero sa mahal nga Birhen Maria kining misteryos kasakit, misteryo gud pasabot dili gyud siya silot, pero usa din na siya ka okasyon aron nga makadawat ta og reward. Tugot sa Ginoo nga kita masakitan og magantos aron mulapos kita ngadto sa katinuod nga kaluwasan. Ang atong gihimo diri sa atong simbahan kining pagnobina sa mahal nga Birhen Maria Santo Rosario, nangandoy sadta nga mahimong mga magsasangyaw sa ebanghelyo. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, si Kristo mipadala og gawas sa 12 ka apostoles, ni padala siya laing 70 ka mga katong mga tao, 70 ba to? Pila to? Kapituag duha, 72, 72 ka mga lain na sang mga tao nga gipadala niya tinagurha. Nya nindot kayo ang iyang instruction. Parihara sa ang iyang instruction sa iyang mga 12 ka apostoles. Ningon siya, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Nya unsa may iyang gisulti na sad? Nagpadala ako kadinyo sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Kanang nating karnero sayod kita nga mo ginay kanunon sa mga lobo. So kita di ay sad karon sama sa mga disipulo ug apostoles ni Kristo, kinahanglan mahimot ang pagkaon sa mga lobo. Saban ganahan mong mahimong pagkaon sa mga lobo. Kanang lobo, ang iyanang equivalent sa tao, mga buangon, mga maldito, mga way pagtuos Ginoo. Dili gani sila mo respeto kaayo sa ilang isig ka tao. Mo na mga lobo. Nya mga karnero, mo ni sila ang mga buutan. Ikaw nang bilain ko nung pangutana sa imong tupad, inaon sa man ka, lobo o karnero? Kayo sahay ra ba no? Gatuo tag karnero tanya lobo day kay tang. O kinsa maning lobo, matod pa ni Kristo, ayaw pagdala
Ayaw mo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Nya ayaw ka mo paghunong sa paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diin ka mo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya o niining dapita. Unsa man ni siya? Kinabuhi gyud nga Dios non ang atong puy-an, dili kalibutanon. Kana man kong mga butang sama ng sandal, kwarta, pagkaon, mga kalibutanon na siya. Ang gusto ni Kristo, dili ta ma-highlight sa mga tao nga gasalig ta ana. Ang ma-highlight untas mga tao nga wa taan ang mga butang kalibutanon sa manang security sa kwarta, security sa sungkod, sandalyas, ilisan, security sa balay. Ang atong kaugalingong security mao gyud ang Ginoo. Nya unsaon man paghimo ana, magsige ra gid tag pangalagad sa atong isig ka tawo, magsige tag ampo sa mas gibuhat ni Kristo nga nagampo, ug magsige tag antos. Mao na si Maria, kung atong isummarize ang iyang kinabuhi gyud pag-antos, kinabuhi sa pagpangalagad, o kinabuhi sa pag-ampo. Hinaot unta Manining atong pagdebosyon karon sa Santo Rosario, pinaagi ana atong pagpista sa segunda patron, madasig ta nga kini di ang pagampo, di gyud nato i-compromise, dili nato siya i-baylo sa laing mga butang nga kalibutanon. Kay daghan ra ba nato, hindi na gyud mi ka rosaryo pader kay busy kayo. Busy sa mga butang nga makadaot usahay skalag sama ng pagpangitag kwarta o busy bakaha sa pagsigig duwa, sa pagsigi og suroy-suroy, shopping, or busy sa pagsigig tarong snaong, tarong skilay, tarong spilok, tarong sige busy, pero wa gyud mabisi sa pag-ampo nya. Kasagaran sad nato magsigig panugo, dili gyud mualagad og labaw tanan, sagad nato nagsigig likay sa pag-antos. Imbis nga mo antos, imbis nga matud pang Kristo, take up your cross, mulikay na noon ta, masuko pagid ta sa atong mga pag-antos. Si Job, wa masuko, nangayo lang siya katinawan sa Ginoo, nganong nag-antos siyag sama ato. Muna sa atong tubag sa Salmo, moingon kita, mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Mao na ni ang gitawag nato paglaom, nga dili ta dinhi mamatay sa pag-antos. Dunay yuta sa mga buhi nga nagpaabot nato, tuwa didto ang Ginoo, tuwa didto ang tanan nga mga santos, og labaw sa tanan, tuwa didto ang atong rayna, ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria.